Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, nahiagi si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Hesus, tan-awara, supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang maoy makakaon ni ining pan nga hinalad. Apan si David mikaon ni ini ug iya paganing gipakaon ang iyang mga kauban. Ug unya miingon si Jesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus, Ginoo nga nagpakatao. Motoo ba mo? Ang Ginoo maoy gamhanan sa tanan, wa nay labaw niya. Matud pas unang pagbasa, wa nay labaw sa Ginoo. Muna kun manumpa ang Ginoo, gamito niya ang iyang kaugalingon. Kay wa na may labaw niya. Nabitang manumpa ta, di ba? Ang bata pa ta ba? Oh, kirig pa ko. Sa panang uban atong panumpa, naam ginoob. Atong gamiton ba? Ingon ko na si Pope, ingon ko na si Bishop, ingon ko na si President, ingon ko na si Senador, kanang tagas og ranggo ba? Mo'y atong gamiton aron mutuog yun. Ang Ginoo ang iyang gigamit ang iyang kaugalingon. Na karon si Kristo iyang gipakita nga labaw siya kaysa balaod dinhis kalibutan. Bisag unsa pay balaod sa kalibutan, mabalaod man sa civil or mabalaod man sa simbahan, labaw gyud si Kristo. Pwede niyang usbon ang balaod anytime. Muna usa sa balaod nga iyang giusab mao ang dili wa magin niya usba, pero unsaon ba paggamit ba? Unsaon paggamit ang balaod? Adlawng igpapahulay. Kining adlawng igpapahulay, balaan man kaayo ni sa mga Hudiyo, daghan kay silag mga rules. Apil na ang pagkaon, kay magpuasa man na sila panahon sa adlawng igpapahulay. Uy, ang mga tinun-an ni Jesus nangaon man, nanguha mag kanang mga di man gani sila muani anang ilang mga tanom na nanguha man og mga bungas trigo ang mga tinun-an ni Jesus, iya ra man gipasagdan. Ni-react dayon ang mga magtutudlo sa balaod. Giklaro ni Jesus siya'y magbuot unsaon paggamit ang balaod. Kamo kusog ba mo mutuman sa balaod o musupak? Tubag. Kinsa dinhi nga di gyud mo supak og balaod ta sa kabot. Na mga yawan on gyud mo. Ang ato kita ba? Ang ato supak is balaod, maningkamot kita og naay balaod ingon ani
mangita din tag unsay balaod sad nga atong masupak or kanus ata dili masakpan. Ngita gid ta ana. Ang nindot di ay di gid ta mosupak. Nya unsa may sukdanan aron dili gid ta makasupak? Unsaon man? Unsaon na to pagsiguro nga wa gid ta mosupak sa balaod? Sige, ako mong tudluan. Kaya mausa na gibuhat ni Kristo. Ang balaod gamiton gyud sa kaayuhan sa atong isig katao. Bisag unsang balaura, Maginoo mang balaod o sa tao, gamiton gay nato para sa atong kaugalingon, gisupak na natong balaod. Kay ang balaod gihimo para gyud sa kaayuhan sa atong isig katao. Para gud nang traffic rules. Kanang traffic ba? Kung sabi balaod ana, nahanglan o green gani imong suga, haladagan, puwa gani, honong. Ngano man, kay sila nasad maoy moagi. Ana, kinahanglan mo kag sakyanan, balaod sad na nga avoid reckless driving. Kanabang pataka lag lusot-lusot ba ngano man kay daghan unya ang ma-disgrasya. Kana kung magdaan ng motor, naay mga magdaan ng motor, mga garaon kay tanan, mang-overtake gyud. Magsige pag sirbato kay muari gyud sa pikas lane, musugat gyud sa lane. Nya ini ka disgrasya, ma-traffic, ang mga ginikanan, makabuang og tambal or magkabuang og lubong. Ano pating patay? Kay mangsupak magbalaod para ginas kaayuhan sa uban. Sama ang ato sang balaod sa simbahan kanang works of mercy. Pakana ang gigutom, sa tong usa. Paimna ang giuhaw, bistihi ang way ang hubo, pasudlas inyong balay ang way balay. At sa to atiman na ang mga masakiton, duawa ang mga binilanggo. Di ba? Pulos gyud para sa mga nanginahanglan, para gyud sa uban. Ana. Pero kung ang balaod para nagis kaugalingon, moingon gani ka, ako'y atiman na kay gigutom ko. Patay ka diha. Mag-away na ta, moingon sa tungos, unya ako gigutom mas ako. Okay, kisa maroy mo atiman ninyo. Isa ako, wa man ko'y balay. Himo ikog balay. Unya ako, kani akong balay. Arang-arang pag inang imo, kaning ako. Ana, kisa maroy maguna. Mag-away na ta. No? Mao na nang nanagubat karon. Kay nga naman, isig sila ginamitay sa balaod para sa ilang kaugalingon. Ako guning pudir. Ako guni. Ana, nya nganong isuod man ka diri. Siya, okay ra man na kay dako pa man sa na imong lugar. Anong di ako nang gamiton agianan ako. Siya ako man ang yuta. Ang balaod iyang gi-apply sa iyang kaugalingon. Ang katosang usa mo apply mo sa siyang kaugalingon sa balaod nga tagai og right o buhi ang imong silingan. Nagbangi na, nagkinihaay, nagbinungulay, guba ng relasyon. No? Nailingi ay mong tupad. Ing na, magguba inyong relasyon. Kana bang ang balaod, bagamiton ni mo sa imong kaugalingon, patay ka diya. Kanang balaod sa gugma, sa Ginoo magina. Moingon ang asawa, higugma ako ha. Ingno niya iyang bana ba, higugma ako, bantay mo higugma ka ng imong kabit. Ako gyud higugma. Mingon sang bana, unya ako, di sa kunin mo higugmaon, magsigi na lang kong higugma nimo, di sa kunin mo sabton. Anha na diyang away. Pero ayuhag apply ang balaod para sa kaayuhan sa uban. Hastang linawa. Moingon tong imong silingan nga, ako ning gamiton diri noy ha kay akong agianan di man masud akong multicab gamay ra man kay ni pun-an akong mga 1 meter okay ra ning ka Jesus okay ra kayo siya imo ra ba ning yuta siya gamita lang na kay anang ako sa nang pagtugot di mag-away mo dili. Uy, kusog pa kay itong mutabang nimo, kusog kay itong muatiman nimo, ipasa pa itong istorya nga to sa sunod niya mga anak. Panggaagi na ninyong atong silingan, may kay nagawi kanang atong giagian,
hinatag na niya, gipunan pag niya 1 meter, sus panggaagi na, ang mga kaliwat ana, atiman na gid ninyo, ipasa pa na. Ano bura mamugwa, malipay. Oh, pero imong yung piiton, imong piiton, di jud ka mohatag, oy, ipasa sa mga apo, kana mga daw, kay nastanan, kana rabas una, kana, sus, ang katong akong papa, nag-istorya gina, gasalig ng ilang amahan sa akong papa, mo'y gabuhi lang karon ay, naarang-arang pagkabutang, mga asyuso na kay, murasag, diinggikan ang mga panuwang dagko. Ipasa din ang atos mga anak. Mo na naisigig pasapasa, sige na naislag away, guba ng relasyon. Mo na diri sa atong unang pagbasa, niingon gyud ang Ginoo pinaagi sa sulat ngadto sa mga Hebreo, ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa paghigugma nga inyong gipakita kaniya diha sa inyong pagtabang o pagpadayon pagtabang sa inyong isig ka Kristiyano or isig ka magtotoo or sa inyong isig ka tao. Di gyud kuno malimot ang Ginoo ana. Muna ka nang sigig pamalit na tog slots dinhi. Di gyud malimot ang Ginoo ninyo. Ako makalimot ko ninyo. Pero ang Ginoo di gyud malimot. Muna palit pa more. Di man mo mukatawa basta palit na gani. Di lang sa ka-report nyo, ugma na lang ko mo update kay o pa man nato mabasa, pero nahalin-halina na gid ta Salamat ninyo ha. Wa gid taon malipay. Klaro kayo nga wa gid mo mamalit siguro no. Ona mamalit ta og slots. Nakaron testingan karon nato be. Kinsa dinhi ang mosaad nga sugod karon Father ang balaod ako na jong gamiton para sa akong isig katao. Ta sa kamot. Sige. Akan na wa mo isa, impierno na gina siguro. Bantay mo diya. Pagahi gimos niyong ulo, patay mo diya. Si Kristo ay gigamit niya ang balaod sa gugma para gisiyang isig katao. Unsa may iyang sugo, ingon siya, hastang kaaway ha, higugmaa. Mo na iyang ipakita nga ang nagpatay niya, ang nagkulata niya, iyang gihigugma. Kita kusog magkita mo ana-ana ni Santo Niño, ana pinangga kay nato si Santo Niño kay bata man, pero ni abot na gani diri moingon na si Jesus, higugma inyong kaaway, bulahan mo kumpatyon mo sa inyong kaaway. Moingon ta di madawi, ari na lang kus bata, ari lang ko diri magsikap-hikap. Usahay sad maglunggob sa tang Nazareno. Nazareno ba? Mao man ang gipatay nga Kristo. Unsa man sa ilang tuyo aron maayo sa ilang sakit, nangayabag na. Muhikap kang Nazareno aron kamaosag kang magpakamatay para sa imong isig katao. Uy sus, manag-ilog naman og hikap. Din amanoon magpauna ako magiuna, yatak-yatak ka na malanggani usahay ang iyang isig katao para lang makahikap didto. Sakto pa na dili. Nya karon kon pananglitan ang nanginahanglan og tabang mao ang kabit sa imong bana. Unsa man gamiton nimo ang works of mercy, pakanon nimong gigotom kun ang gigotom kabit sa imong bana, gada pagid sa ilang anak. Nga ang imong bana ni trabaho ngadto sa abroad, nga ni dool dayon nimo, dai wa na jud koy kwarta. Anak ba ni sa imong bana? Ako laging ipa-ospital day kay wa na jud kwarta gyud, nya wa pamalit gatas, anak tambal. Unsa man mo kuan ka, tabang ka. Kada lagi ay mong tupad ya. Unya, anak tabang ka. Ege, ano na? Ingko, hindi ko di ko. Mauna na ang saa diris Ginoo, kinahanglan yung dili mo mutapol, padayon gyud mo hangtod sa katapusan aron makadawat mo sa gisaad niyang panalangin. Kay matud pastubag nato sa Salmo, niingon diri ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan sa kanunay.
Unsa may sabot sa Ginoo, kung maghatag mo tabang sa inyong isig katao, ako mong panalanginan. Kung inyo ganing isalikway ang nanginhanglan, ako sad mong isalikway. Muna, padayon gyud hangtod sa katapusan sama ni Abraham. Hangtod siya namatay, sige ra gid siyang tabang sa iyang isig katao. Mautong nadawat niya ang saad sa Ginoo. Bisag dugay ni abot nga makaanak siya, nakaanak yun. Bunga to sa iyang pagsigig tabang sa iyang isig katao. Hangtod na lang ni edad siyag 99, sige lang yapog tabang siyang isig katao. Kasagaran na to, kanang matiguang na ta, di naman ta mo tabang. Ay sus, para na lang nas mga batanon, tiguang na ko, di na ko katabang. Tiguang na kita na magpatabang. Si Abraham, 99 na iyang edad, tabang lang yapon, na ay naagi nga mga duha ka buktao, nga kapoy kaignaong. Iyang giin, hapit mo diri, ako mong pakanon, ako mong papahuwayon, ako mong paimnon og bugnawng tubig kay kapoy kay inyong naong. Gipugos gid niya. Sus, ang iya dayong gitabangan, ang mga anghel manitos Ginoong gipadala ngadto niya. Pag humagkaon, nanugab ng mga anghel. Ana ba? Abraham, buutan kay ka, kanang imong asawa sunod tuig, magmabdos na. Katawa gud si Sarah gud. Sarah man say tabag kuan. Siya nganong katawa man kadi Sarah. Kay niingon man si Sarah, mamabdos ang 91 anyos? Kapila na ko nagminopos, mamabdos pa? Giingna sa anghel ay katawa-katawa diha. Kay why imposibles Ginoo. Pagsunod tuig, mabdos gyud Sarah, 92 edad, nganak yun. Kinsa din 92 edad, manganak pa mutuo nga manganak pa ng 92. Kinsa say mutuo din nga kanang 99 kahimo pa na. Lison manganing 59 kanang 99. Pero wala lagi imposibles Ginoo. Pero ang diha to nahitabo kay di man sa gyud mohunong sa pagbuhat og maayo si Abraham. Nailhan ti ka or wa ti ka mailhi, tabangan gid ti ka. Igtan-aw nako nimo nga gigutom ka, pakanon gid ti ka. Bisag wa pa ko kailan nimo. Kita kusog itang mamili. Mao na maputol sad ang saad sa Ginoo. Kay ang Ginoo gusto niya kanunay kitang magsunod sa iyang balaod. Unsaon ang iyang balaod? Gamita ang tanang balaod para sa kaayuhan sa uban, dili sa atong kaugalingon. Muna kining atong pagbaligyag slat, balaod ni aron itabang nimo ang imong kwarta para sa Kristohanong katilingban. Na siya, yang mutuman ka ni, tagaan dahil kag divine unity, prosperity, and satisfaction. Muna atong dopes. Yan nasa tayo special. Santo Niños, joyful power. So ighatag sa nimo ani. Tag 100 raman ni per slot. Naadayin kay joyful power. Kana bang ang imong problema, imo lang katawa-katawaan. Nang litan imong asawa, nangabit, ang gikabit, sige pagyugmisa. Musimba ra ka, magkatawa-katawa ra ka. Mayuha mo wali ning father, mauding nadahag yun akong asawa. Katawa ra ka, ang resulta, ang pari, makita to ni amang bana sa akong na relasyon. Nga magkatawa-katawa ra mo, amin gyapon kas pare, mo istorya gyapon kag tinarong, makonsensya ang pare. Buwagan to niya imong asawa human sa napo katuig. May na lang kini abot gyud nga gibuwagan kaysa padayonon, maimpierno pang pare, maimpierno pa imong asawa, nagdumot sad ka, kamong tulo ang maimpierno, di mo makasulod sa pahulayanan nga giandam sa Ginoo. Nya kay imo manggiayo-ayuhan, di ikaw siguro nakaslangit, gibuwagan mas pare kay nakonsensya sa imong kabuutan, di mabalangit sang pare. Ang imong asawa nagbasol man sad nangayo sa pasaylo, di malangit na sad, ang magkita mo dito sa langit. Man mo malipay sa kong example, pero dili na ako ha, basi gatuo mo ako na posible sad, pero dili sa tingali ako Sige, manindog na ta.